Sige lang ma'am, maghikog na lang ko, mauli na lang ko. Di man ko ni mo taga-tambal, mauli na lang ko. Maghikog na lang ko. Ah, kita eh. Tanawa ra gud. Kabitayan gid siya kaldero. Amay may udto. Namay kuan ma'am kanang. Kasi may tambal sa kuan ma'am. Sa tambal gali sa bagubak. Ano ko din kato mo kuning ano siya matagtiki mo lusay ba? Dili pod matagtiki. Tama ko kada ko. Dili sa lusay ba? Oo. Ngul-ngul kayo ma'am? Pwede ka na kuan, pwede ka na look sa silid. Sabayan lang mo sa rin mag-isipan. Kaya ngul-ngul. Magsa ma'am? Days? Opo, isa kasi mana ha. Dito mo ko ni nagsugod sa kuan ma'am katong nangihi kani ko sa punuan sa Balite kasi mangulaw eh. Oh, nagpa-check up ko sa Tagumdok. Nagpa-check up ko sa Tagumdok kan Dr. Renegado. Ang advice niya ipapinisaya daw. What? Matog ipapinisaya na ko ila boy nga mananambal niya advice po di boy mananambal sa kuha ang iyang finding po sa kuha kuan lagi kining naibgan ko no ko kanang dingo nato naibgan ko no ko dingo nato kuto akong ipaspasan og kining dahon sa tuba-tuba wa man gyud maayo pati nang dahit ni samot oy labi nagkanang kuan ma'am kanang magkilat-kilat dalugdog. Sa cesarean kay kuan. Pag tugnaw kay ma'am ba kanang tugnaw kayo kay Santik minon kay sa ma'am oy. Upag makaha. Ubag gani kiting sakita lagi ma'am oy. Ani na lang ka o partner ani. Gusto mo na siya ma'am ay panangatambal Oh, ma'am. maayo pain reliever man ni siya. Nga kani para sa hubag. So partner din siya niya twice a day niya 7. Magugulakan ka na din magdalugdog ulan-ulan tugnaw kiting. Gani kay ma'am. Kiting kay aba. Ani na lang ka. Kiting kay sakita. Sa bitayan lagi kuan sa ma'am, kabitayan sa kaldero ba. Pati sakit. Sakit kay ma'am ba, kabitayan gid sa kaldero ah. Agay ah. Ay. Pati sakit kay ma'am. Wala gid may kuan ma'am, usa pa gid mas usa kay maayo gid ani ma'am. Usa gid maayo gid. Kaya na siya ba? Ka. Wala eh. Usa gid maayo ma'am. Tingul mo lang kabitayan kag. Wow! Ang sarap. Pero mo. Grabe sige na hubag kasi. Wala ka ko! Kaya naman kaya naman yung kaldero. Mabitayan siya. Partner lang jud. Oh, sige maayo. Unsa gid maayo diha ma'am? Naninuod jud ko. Nakadi na kang kapsol. Sige, unsa may maayo? Unsa man ang kapsul la? Unsa may mas maayo diha ma'am? Tayo ano sa iyo? Ang balite sir, kung kita to'y nakaipon sa imuha. Ibalik na ko sa baliti. Balik. Ay, na ko rin mo magsigmas tiwasan na yun ka dito. Kaya balite ay, hindi na lang kirasi mo ang tubangan yung may tuga, pati na dyan dito. Ha? Hindi na tayo ang mga tubangan. Wala mo ini tubig diha ma'am. Ini tubig na lang be. Wala, hindi tubig na sir. Ano?
Lapuan lang na ko ni ma'am. Lapuan siguro na ko ni. Gaon na lang na. Ah, Gaon na lang. lapuan. Lapuan. Lapuan lang siguro rin ako. Ito nga tamban ma'am. Okay, makato. Okay, ba't po si... Bidaw patanawa daw ko. Wala ka dira, oy na. Paliwag daw ko. But aso sam itong tambal. Patanawa daw ko. Wala ka dira, oy. At tagayin na lang ko dahil kutsilyo. Putlo na lang ako ni. Gago! Ambil na lang ang gunting niyo. Putlo na lang ako ni. Abi, gunting bi. Putlo na lang ako. Sige na. Putlo na lang ako. Grabe eh. Wala. Ang tambal. Nakatilaw. Namugot ko ang tambala. Huwag magyapon maayo. Kasi wala pa ka dira, sir. Gunting na. Putlo na lang ako. Kuslan mo yung kinabuhi ah. Kuslan mo yung kinabuhi. Dito kayo nag-advise sa imo, no? Yung pagkaibalihay, problem dito apat. No. Sige lang ma'am, maghikog na lang ko, mauli na lang ko. Di man ko ni mo taga-tambal, mauli na lang ko. Maghikog na lang ko. Ah, kita eh. Tanawa ra ko do. Kabitayan gid siya kaldero. Dili na ma'am. So magsha-shoutout na naman tayo sa solid supporters natin guys. Umpisa natin kay Boss GC Saripada from Davao City. Marvin Peros at sa tropang Talisay Boys, Purok 5, Poblacion, New Corelia, Junsab Cubs, ug sa iyang mga tropa diha nga si Kapitan Baludoy, GB, Ernie, Jimongs o Junsan shout out sa tropang Talisay dia sa Poblacion New Corelia. Happy watching mga boss. Jan Noel de Lima from Carmen, Cebu shout out boss. At sino si shout out mo yung Shout out din akong nagbibigay kulay ng buhay ko ngayon from Davao, si Jackie Jane. Hi mo.